exercise na gamay. Mahuway tayo kaunto. Sunod kay jogging tapos tayo kahapon. Grabe kita pamaulan guys. Sakit kayo ikan diri sa kumuhan. Dito ka na sa kubaa. Pagtap, di pamaulan ako. Ato ning iwasan karon. Jogging ya punta para wa pamaulan. Dili kita sa iyo. So, dali lang. Relax. Balik. Karon guys, manatag ampo, manatag kaon. Nagplano gid ako mag-exercise. Kaso lang, magsakit pa kay kung pamahol guys niya. Lamig kay katuog. Under tiba, under tapol. Matuog sa taron. Ya, di ka mata siguro na to ara na ta mag-exercise. So, balik ta. Ayaw ko biyahe. Ako ta lang. So guys, mo guys na pag mata na kung balik. So, lamig kay atong katuog gali ha. Taas na gamay. Hindi pihok na yata itong lawas. So, paabot lang sa tasa. Kaya nagpaabot sa lunch na to. Mag-edit sa video naman. Basta mag-exercise ko sa hapon na siguro. So, wait, enjoy. I'm back! So, karon guys, kaya medyo gauwan man. Manatag paniwad ko, nagalayan yung panahon. Basta kita mag-jogging ko. Instead na mag-jogging ka, nakanunaan waton. Makita ninyo guys. Pwede ko paligo. Maligo ko ron. Maligo ko ron. Sa di. Ayos kayo. Ayos kayo. Wala pa matakaligo. Maligo sa taray. Magbuho. Ano tayo? Ikaw magligo, mag-exercise ka. Makatabang niya siya para makasirculate ang tarong na dugo. Para di ka matakdan sa panahon karon na naluya. Sama sa jubilasyon. Naluya. Welcome back. Karon guys, balik kita. Manakong ligo. Ligong inarnira ito. Dinalian gamay ba? Magkuhan taron mag-exercise. I'll show you kung saan mag-exercise. Step by step. Nice na. Magkatunan ko na niya vlog-vlog. Step 1. Ano na guys? Mata na. Cute ka mata. Masamang cute ka cute. Clear eyes ka. Ang cute na yan. Ako na buhat ng guys. Kaya mata guys. First na. 16 counts lang na. 3, 2, 1, start. 1. Lipat mo. Tawag ko na ni guys, planking. Sir, maka-planking kayo na zone na o classmate. So, natag 20 guys, kaya ba? Oh! Takpay na siya guys niya. Hindi sakit sa pinang, sakit sa bukton. Sakit siya. Ah! Ah! So guys, push up na po. Minimangkal na po sa lahat na. Unong lagi. Di lang din mag-push up guys. Nagmit na makutok. Lisod kayo guys. So, maura to. Kalingat ko gamay. So, try it. Kalingat ko gamay. A few moments later. Wala na jogging kay kita po. Dapat ang mama guys. Ngayon gila lang. Lamig. Then sa tayo. So guys, inaanak ka lang niya kung sudanan guys. Humba, bumping. So guys, shout out kay Kun James Padilla. Nilang Bayay, ng Rika, ng Tigisel. Salamat sa pagpanalang sudan. Lamig kayong humba o bumping. So, thank you so much. So, karon mga guys.